Nagdumili si Minglanilla Mayor Rajiv Venad sa sugyot nga ilabay ang mga basura gikan sa syudad sa Sugbo paingon sa ilang lungsod. Subay kini sa imong pagsusi sa Department of Environment and Natural Resources. Diin usa ang lungsod sa Minglanilla sa napaglantawang bag-ong labayanan sa mga basura gikan sa dakbayan. Matod diinad nga walay permit to operate ang private landfill sa mong lungsod ug napakyas usab sa pagtuman sa mga tulubagon ngadto sa LGU base sa ilang kasabutan. Dugang paniinad nga mabutang sa kadaot ang lokal nilang tinubdan sa tubig sama na lang sa kasapaan kung tumanon man ang hangyo sa Cebu City Government ug sa DENR. Maong gibarugan sa mayor ang ilang Minglanilla First policy subay sa hangyo gikan sa ilang mga konstituente. Usa si Mayor Inad sa mga local officials sa Sugbo nga nitambong sa maong meeting nga gipasugdan sa DENR kagapon sa Kapitolyo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.